Mayong at mayong adlaw Cebu, mayong adlaw Central Visayas. Welcome sa lain na sang episode ng atong kapihan sa PIA diri lang gyapon ta nanukat no sa atong buhatan sa PIA Regional Office 7 diri sa Cebu City. Og ako pong i-greet mayong adlaw po atong mga followers ning atong programa no. Ano ni kasunod kanato atong mga media partners nga niya karon sa ato ang anianhigyot sa atong buhatan o nagsunod pod mapa-online man. So i-remind ato mga viewers karon nga kini atong kapihan sa PIA naka-live stream gihapon ta sa atong mga official Facebook pages sa Philippine Information Agency Region 7 ug sa atong mga Information Center provincial pages. And of course, before we start, I would like to greet po no, ang PCO Secretary, Acting Secretary Dave Gomez, and of course, our Director General sa PIA, DG Cat De Castro. O karong adlaw sa ato ang episode karon sa kapihan sa PIA, doon na po tayo lain na po nga makauban karon aron hisgutan ang lain na pong of course topic na po inikabahin gyapon sa atong padayon nga pagpahibalo sa o mahinungdanong impormasyon ngadto sa publiko. Ang atong hisgutan karon kini nga hisgutan importante kayo kay nag-involve ni siya sa mga nagunang mga panginahanglan nato sa katawhan. Of course paghisguta kabahin niya atong sa tubig o kuryente. So atong tukion karon ang sa may status sa adagan ang update sa supply sa atong tubig o kuryente dinhi sa Cebu no, dinhi sa Metro Cebu. Of course malipayon ta nga aduna tay makauban karon gikan mismo sa ato ang Metro Cebu Water District o sa Visayan Electric Company or BECO dinhi nato padugayon. Ato ang ipaila-ila na to. Of course, we're very privileged. We have ang General Manager mismo sa MCWD, Attorney John DX Lapid. Morning, Attorney. Welcome back sa ato ang kapihan sa PIA GM. May buntag sa tuwa mga suking tigtanaw o kanimo. Good morning and sa tuwa mga kaubanan sa sakop sa media. May buntag. Thank you. And of course, ako tayo makauban, gikan sa BECO. We have their Senior Assistant Vice President sa Engineering Technical Support sa BECO. We have Engineer Nico Arancilio. May buntag Engineer Nico, welcome sa kapihan sa PIA, sir. Yes, thank you for having us, no? So, may buntag sa tanan and especially to our viewers. Okay, no? Daghang salamat. No, kalang sa ato mga viewers, sa mga media nga kasunod ka na to, namoy mga pangtanang pwede ninyo ma-comment sa itong Facebook live stream nyo aron unya before mahuman na itong programa matubag sa atong mga guests. Okay, so sama sa akong gingon ganiha nga ato ang topic karon, of course very important gyud nga ato ang matuki kining iskutag tubig, iskutag kuryente sa atong mga panimalay mao gyud mga nagunang nga mga basic necessities nato labi na karon no ang panahon ini sa init nga panahon ug uban pa nga mga nakaapekto nga mga factors ini nga of course. So siguro before ta mag-start GM and sir sa part sa MCWD and BECO before we go on sa ato supply siguro para lang mapahibaw na to balik sa atong mga viewers mga nagtan-aw karon siguro sugod ta siguro pwede siguro nimo GM sa part sa MCWD pwede ba nato ma-share balik GM ang jurisdiction sa MCWD asa man ning mga lugar ang atong giserbisyuhan o pila man ni ato mga consumers nga giserbisyuhan sa MCGM. Your MCWD ang ato ang franchise no sugod ta sa north na ata diri gikan sa Compostela padung ta down nga ri sa Talisay City and Mactan Island, Lapu-Lapu City and Cordova mo na tong giserbisyuhan. Ang ato ang consumers right now 215,000. Okay, so mo na nga may nang maklaro pod na dili ra kami ang supplier og tubig sa Metro Cebu. Kami lay kinadak-an nga Metro supplier ang supplier sa tubig sa Metro Cebu and we are a government-owned and controlled corporation. We are not a private entity sama sa BECO. So unya kanang kaning amo ang panudlanan nga maklaro pod sa ato mga tan-aw nga kuani self-liquidating ang water district but pasabot ang ilarang gibayad mo'y amo ang gigasto wala ni siya isubsidiya gikan sa nasudnon nga kagamhanan or sa lokal nga kagamhanan. Okay, so thank you GM. So arita sa BECO sir sa inyo nga side sir asa man po ta inyong area of jurisdiction and pila pa po ang ato ang mga consumers or customers nga iserbisyuhan sa BECO. Okay, so ang franchise area ni Design Electric no or BECO
We cover 4 cities and 4 municipalities here in Cebu. So we have Liloan, the farthest north among franchise, and San Fernando sa south. And currently we are approximately more than 520,000 customers. And 90% of that customers are residential. So ano mga kuan sa mga balay-balay. So those are residential customers nato. Magoy dako nga composition sa ato ang customer count inventory. Kasagaran man gyud labi na diri sa Cebu ang magisgot og tubig, kurente man gyud. Ang pagtuo sa may uban nga nagtuo nga MCWT ra ang nag-provide vectora. So tay uban natay mga lain GM nga mga water provider at the same time sa kurente pod na ako'y of course sa Vecto na mention sa katapit ang ato distribusyuhan. Okay, so siguro ari na to sa ato ang kaning karon importante. Mahisgutan na to ang update sa kaning supply ang ato ang status ko kay labi na karon nga sa what yun issue gyud ang kanila ang demand sa kurente, sa power, and of course sa tubig labi na karon nga itan-aw pod nato ang pag-abot sa El Nino, init nga panahon ug uban pa nga mga naka-apekto gani nga mga factors leading ani sa kani nga mga issue. Siguro we can start sir, balik-balik nimo siguro Engineer Nico sa unahon na to ang kurente. Kumusta sir? Sa ato ang latest status sir, like sige na lang sa inyong side. Okay, so in terms of the power situation nato karon in the Visayas, no. So I believe mostly are aware nga since May 12 ni-issue na si NGCP nato og gitawag nga yellow alert. Ang pasabot anang yellow alert meaning gamay na lang kaayo og sobra sa ato ang capacity versus sa kailangan nato nga power or kurente, no. So yellow alert. But since yesterday, there was a advisory coming from NGCP as well katong gitawag na tong red alert. Katong red alert mao na pud nagingon nga meaning kulang na gid ang supply sa ato ang kurente versus sa kailangan sa atong mga konsumidor. And dili lang kita ang affected ani, even the Luzon grid is also affected, right? Ang reason ani is as per NGCP, there are several power plants already, meaning katong mga generating plants nato katong nag-produce og kurente. There are some nga wala na nakabalik og operations for several years, months, and there are some that are running at less than the capacity that they have, meaning derated ang capacity nga ilang mga. So that's the reason nga nung gamay kayog supply karon ang kuan ang ato ang kurente versus sa demand nga kailangan nato, and we're closely working with NGCP and DOE to help us manage also the stability of the grid nga as much as possible wala tay makuan nga mga konsumidor nato ma-serve gid nato ang ilang requirement for power. Mo na sir ang mo na ang status na to ron so far maingon ba nato nga as far as your area of jurisdiction is concerned maka kita tas balita mo katulad na yung mga ipang raise ka ba nga alert from yellow alert from municipality, but as to the ganito mga customers kung sabi makasalit nito nila as to the mga umaabot ko bang adlaw mga semana. Yes, we're doing our best to serve our customers as much as we can, and we are closely coordinating with NGCP. As mentioned, we're closely working with NGCP nga para ma-maintain na to ang stability sa atong grid. But since May 12, we're at yellow alert, meaning free na atong supply, and hopefully we continue to kanang monitor the situation nga dili na pud siya as much as possible. We can manage the supply in our grid, no? So that serve gid nato atong mga customer based on their power requirement. So, how about sa atong tubig GM? Ang ato ang panubig sa ato ang franchise area ni us-us na gyud, no. Ang ato ang supply i-drop na gini, particularly our Haklupan facility in Talisay City. I-us-us na gini from 25,000 cubic meters per day ninaog na ni to 21,000 cubic meters per day. So apektado ani ato ang mga consumers sa southern parts sa Metro Cebu, particularly the barangays southern part of Cebu City. So doon na epekto, pero dili pagid yung zero ang ilang tubig, no. Pero dili lang sila ka-experience atong 24 hours ng ilang gusto.
Ang ilaha lang tubig is kadlawon lang ginimuaga sila. But other than the southern part of Metro Cebu, ang amo ang northern nga mga supply maayo pa man, no? Ang ato ang surface water sa north dili man na mahubas bisan pag mag-El Nino. But your water district is preparing already, nangandam na taana, i-anticipate na nato daan nga dunay mga mahurot yun ni ang ato ang maugag yun, no? Ang atong surface water labi na ang haklupan kay doon na naman ta experience nga maugag yun ang haklupan facility during El Nino. Especially dunay 79% chance from July to June to August nga mo nagi El Nino may tabo, no? And then the effect of this mabati na to by the last quarter of 2026 and early part of 2027. So your water district is ready, nakaandam na ni tanan kung unsa man gani kung mo grabe gyud ni ang El Nino. But right now, I want to clarify it. This is not yet El Nino. This is dry season ang atong sinati o nang ni-drop ang ato ang supply sa tubig diha sa Haklupan. But aside sa Haklupan, GM, that way, like sa inyo ha, sa MC, that way, may laking water sources. Daghan tag water sources, no? Sa north na atay Lusaran River, and then naputay kani sa Compostela, then naapot na diri sa Cebu City sa Mountain Barangay kaning Lusaran River, and then in Mactan we have several pool suppliers also there for desalinated water, and in Cebu City South naputay desalinated water diha. So ang naka-unique manggod sa MCWD unlike any other water district, daghan kita og sources sa tubig. Dili ni pareha sa Davao nga dako ilang sapa nga mo supply sa ilaha. So mao po na nakapabor sa tuwa since akuan man ni daghan tag klase sa sources, daghan tag makuhaan ba og tubig. So in kaso lang gyud masiro gyud ang Haklupan, naa na may tay gimontar nga mga plano like for example mag-rationing ta sa tubig, pero worst comes to worst if di gyud makaya naman tay mapalitan og tubig, desalinated water, which is it will hurt MCWD financially, pero kung in terms of public service if kinahanglanon gyud buhaton na sa inyong water district. Okay, so thank you, GM, no? Balik ko sa Vecon ni Engine. Mention taganihan naman itong sa kanila yung red and yung alert for sa mga advisory from GCP and of course part sa ilang advisory engineer yung may tabong mga traditional runouts in some areas. Sa Vecon, sa inyo ang area of jurisdiction, kung saan ninyo pa-answer? Dapat yung mga expected po na mga may tabong niya na figure lang sa inyo ang Yes, that's part of our initiative to manage also the grade. Dili mo collapse ang grade na to kay it will impact all our customers, di ba? And even other customers connected and ang grade. So we wanted to protect the stability of that grade. And we have the what we call the manual load wrapping program, and we also have the interruptible load program, meaning there are customers namo that are willing to kanang dili sila mokuha og power supply coming from us, but they will generate their own power sa requirements sa ilang facility. Those are mga participants nato in the ILP. So if there's a red alert na issue si NGCP, so we first stop to those participants namo in the interruptible load program nga ato sila itagak una nga sige, we advise them to generate their own power requirement. And depende na siya sa i-require ni NGCP pilay need nato nga i-curtail nga power. So diha nato gina-manage. So as much as possible if the ILP nato nga participants is enough to cater the curtailed requirement for power, we need not to interrupt other customers. But our criteria is we do not interrupt as much as possible those feeders namo gitawag namong distribution feeders that have connected ng mga critical facilities like hospitals, kana mga water pumps, as much as possible kaya na. And again, we're closely working with NGCP how to manage the stability of the grid, and as much as possible, di gid may ganahan ng takip mo interrupt customers. Okay, ay what ay kuryente, of course affected po ang ato ang supply sa tubig. Okay. So, GM ka sa inyo hapon ka site namin mga ipang kanpot ng mga emergency kani mga water service interruption na to. Sa mga how do we By the way, magpasalamat sa ko sa Vecco kay
kuan mi kanang in kaso magka grabe gyud ang supply sa kuryente magproblema. Ikaduha pa mi nga pagnon before ang hospital. So salamat kay ana no. Pero if in case good magka-worsen engineer, we have naka-ready ang atong mga gensets. More than enough nga maka-deploy ta ana if ever good magka-problema lang gyud. Kung bala ka basta sa po, kurente, way kurente, tubig yun ang sunod. Dili man ni powerless atong bomba. Kinahanglan So, pud kurente. Ang MCWD lagi, ganda gyud na gandandaan ng mga tay mga jet set 50 plus ni ato ang gensets. Mahal ang diesel pero naka-ready rami in case hopefully na. to jam no ng atay mga kansa mga consumers na to like sa tubig pod nga katulagi nga tingalag galit kuno nga ano kuno way agas so how do we sa pag-manage na Duha ka klase ang interruption nato no. The emergency water interruption and scheduled water interruption. Ang emergency water interruption wala gyud control ang water district ana. So for example, na-repair diha sa area nigawas gyud ang leaking sa dam. So immediately trabahoon gyud na sa water district. Dili man na pwede nga dili mo pagkuha mo ang supply kay panalitan puthaw ang tubo nga ayuhon mag-welding makurentehan atong tao. So pagnon gyud na siya. Ang emergency dili gyud na namo ma-anticipate unless kanang ang scheduled palitan na may leak repair sa area nakit-an sa tuang leak detection team nga naay leaking diha i-schedule na namo paibaw na namo sila days before aron makapundo sila og tubig. And then another interruption kanang ug magkuwang na gyud ang supply nato like affected with El Nino na mag-schedule na gyud ang tubig ana asa dapit nga area. Pero maningkamot ang inyong water district nga hakdan gyud mo tubig. Otong ingon lagi ganina if ever magproblema gyud ang Metro Cebu South naay naka-ready nga desalinated water. Mahal-mahal lang gyud ni nga tubig pero kung isgutan lang ang public service, buhato na sa water district para lang mahatdan ng tubig ang ato ang consumers. at least napaibaw na to karon GM nga kanang regarding sa desalinated kasi at least mga Mahal manage ni. sila expectation ba okay kasi nawe uban nga ano sa ilahang karong buwan na ilang bill mao ni yung sunod buwan niya ganun ni inandi man so at least makabalo sila nga sa site sa MCWT mao din ang atay ang ato ang plano ba atong plano ko nga buhaton so how to as to the supply and of course sa Beco pod at least ato nang ipangandaman na nato lagi karon kay kurente ug tubig gyud kay kaya itong mga essential nga mga ano to establishments mga hospital uban pa mga negosyo na to so aside sa Beco and MCWT tugipasalig nga natay ginigibuhat nga mga pagpanganda mga preparasyon para masiguro nga di gyud walay dako nga epekto ba as far as supply nato sa tubig o kurente. Okay, siguro. GM and sir, natay mga kauban karon sa atong media partners no. At least nag-handle sa nato sila panahon pud para maka-unol pud sila makagalingong pangutana regarding sa atong topic atong gisgutan ganiya. So this time ato nang i-open ang floor for our questions from our media partners. Sige, sige sir. Good morning. Good morning. PM, good morning. Hindi na siya pa-interview. Sir, may buntag. Rico Osmeña here from Daily Tribune, Waterfront News of Dubayal. First is I would like to ask to Visayan Electric. So far, ang atong water demand, power demand. How many ang power demand? And then daily, if we have that data. And then also power production at daily. The same thing with MCWD. If we can also ask GM TX. So first power no. For as of May 12, the reported power demand for the Visayas grid is around 2,500 megawatt. So approximately na diha. And the available capacity nato is around 2,600. So meaning gamay na lang kayo o difference yun. So that's why the NGCP issued a yellow alert. So, sir, engineer, sa service area na sa Visayan Electric, so parang atong demand and production. Yeah, we have recorded a peak demand nato at 690
megawatt as of April. That's the current kuan na to. Yes. Ang production. So production, we get all our power requirement coming from a mix of the generations coming from our bilateral contracts, meaning we contract with other generating plants for our power requirement. And some of the requirement we get that from the market or what we call the WESM. So na mag-agad lapod ta sa pilay available capacity sa WESM. That's why we're affected with this mga alerts na issues sa to. As to the MCWD, ang ato ang water production, 270,000 cubic meters ang atong average since January. But ni-drop na ni, so around 264,000 na ni ron ang ato ang production. The total demand of water sa Metro Cebu, 600,000 cubic meters man per day. Pero ang among masupply is kanipa. Ang average demand sa usa ka balay is actually in a month 30 cubic meters per day na ang average nila. So kulang gyud ang amo ang production ana. And siguro in the near future hopefully mo duol-duol ng gap kanang dili man gud mao ni nakalisod kay dili man gud exclusive ang franchise sa water district. No, after that adala case sa Supreme Court daghang mga water suppliers nang naitabo. So ang nakaluoy lang kay ang MCWD ang mapasanginlan og dunay kakuwang sa supply sa tubig. In fact, doon na gani uban nga dili MCWD nga consumer maabot sa MOA ang reklamo, labi na particularly gikan sa LGU. So basta gibuhat sa inyo ang water district ang tanan to ma-minimize niyang gap from the demand in our production. Yes, sir. JM, so far, how's our arrangement with the Carmen supply? Even we have ang NCF. Yeah, so ay napangutana nimo na in kaso mapalong gyud ang amo ang supply from Compostela. This is about 10,000 cubic meters per day. Ang supply namo from Lusaran, from Luyang River, Carmen, no? Dili man ni maigo gyud og El Nino. Maayo kini nga supply namo. They can supply to us 7,000 cubic meters per day additional. Ang karon ang ilang gi-supply na to is 30,000. So if ever mapaong gyud ang Compostela, narami ihulip dayon. Yeah, and there's also a desalinated plant in Opao, Mandaue, desalination water pod. Medyo mahal lagi mo ako nang isulti nga last priority na mo siya tungod sa kamahal niya. In kaso gyud nga zero gini ang Compostela, pwede ra pod mohulip ni nga tubig. Pero gikan man gyud na murag the new board has question atong pricing po sa Carmen, sa Luyang, di ba? Kaya murag dako man po itong previous arrangement. Actually. So the original price of that contract before it was terminated was 24 pesos per cubic. Then it was terminated. Then here comes a new supply. This is about 58 pesos per cubic. The contract for that is being reviewed by the management, and as long as it is not declared as invalid, the water district will honor the contract. And of course, we cannot turn off this supply. Daghan kini maapektaran. Ikag, Mandaue, Lapu-Lapu, Cebu City, maiguan ni if mapaong ang Carmen nga supply na to. So, possibly ang negotiation is more on how can we level off the price. I hope so. I don't want to preempt that, but eventually we will go to that direction to negotiate the price because mahal gid siya. For us in the water district, mahal siya. Hi, good morning to our panels. I would like to go back to our supply. Sir, you mentioned earlier about manual loading, dropping, and ILP. Can you elaborate more on the manual loading and ILP? What would it look like for our consumers if we implement the ML dropping or manual load dropping? Are we going to experience more power interruptions? Yes, so let me first go to sa ILP na to, no, or interruptible load program.
So this program is an initiative that we did again to manage the stability of our network, no power network. So we have this agreement with our big customers, meaning mga dagko ni sila like malls, mga industrial plants, no. So we have this agreement na their power requirement if there are mga situations like this, no, alerts, red alerts or meaning kulang na ato ang power supply, uh, we ask them to uh, get their power coming from their own generation, meaning generate sila own power nila para they can run their operation. So meaning dili sila makuha from the grid, which is diha po nagikan ang mga power nga atong i-supply going to our customers, like for example mga residential and those other mga customers commercial. So ILP mo na siya una na to initiate yun. But for example, mo require gid sa NGCP for example butang na to 20 megawatt na curtailment, meaning kuwang ta og 20 megawatt for example. And our ILP is only able to generate for example half of that, meaning 10. So the 10 asa man na nato kuwaon. So ang 10 dito na nato na siya kuwaon sa katong MLD or the tawag natong manual load dropping. Ang manual load dropping is kami as the distribution utility, kami na i-manage na. Meaning, we have the visibility man of our network, meaning we know which part of our network ang na yung mga ingani nga demand, right? So ang katong 10, nakuwang na to, we manage that nga ato i-interrupt ang certain parts sa atong network na para ma-save po ang majority of our customers. So meaning, yes, again, ang impact na sa customer is the brownouts. Mo na siya, gitawag na ito nga rotational brownout. But we manage that nga at least a maximum of an hour lang per area. Nga ato lang na siya ikuan para dili masustain ang katong interruption for a certain customer. So MLD to cut or to interrupt power on other areas para ma-complement or madugangan ang ikas nga nagkailangan gyud na crucial gyud. Yes, services. katong requirement nga kuan na to nga gi-curtail for us nga para dili mo collapse ang ato ang grid. Sir, you also mentioned nga, correct me if I'm wrong, that last April pa na naka-under yellow alert ang Visayas grid nato. With that, April pa gyud, does this call for a concern or an alert for our consumers? Dapat ba ta magpanic ani? Dapat ba ta makulbaan ani? And can you assure our consumers that maybe this month or next month or the following months, enough pa ang supply ni Veco para to sustain our needs in terms of power? Kasi syempre, init karon, grabe gyud atong demand ani kay aircon, electric fan and all. Yeah, we recognize also that situation. No? Since yellow alert has been advised to us, no, for several days or in the past na, what we can do as a distribution utility lang is to coordinate or work with NGCP to manage the grid. So we're to kwan yun, we understand yun that our power supply is clean na yun. And there are situations nga mukulang na gid siya because of kato there were plants nga wala na gyud nakabalik, no. So kulang na gyud atong supply. And ato lang ask to the customers ana is let's also be prudent in our energy consumptions. So that's one way that we can manage the situation. So we're enough pa gyud atong supply, sir, ang makadahutay pa ang uban nato. Yes, currently karon natay supply but kato marginally low na lang gyud ang ato ang murag sobra ba na kuan nato. And as much as possible, we don't want nga interrupted ta mga customers. Sir, dili mo gyud nato ni gusto, no? Like you mentioned earlier, pwede nato mabuhat siguro mga tips sa ato mga consumers para malikayan nato nga ang sobrang paggamit or ma-minimize nato ang atong power consumption. Yes, kato mga energy saving tips lang nato, no. So as much as possible, if we can avoid using mga unnecessary na tong appliances, no, especially during the night. And I believe we have the kaning mga customers na pod also nga that are installing solars, diba, sa ilahang mga panimalay. And kana lang ang solar nato dili magud available ang fuel ana during
nighttime. So usually ari mo kuan sa gabi mo saka ang demand gyud no sa especially for mga residential na to customers. So what we can do is kindly manage lang our energy consumption sa katong mga unnecessary use of appliances or power as much as possible ato lang sa nalikayan to help also manage the stability of our grid. Sir DX, you mentioned earlier nga andam ang ato ang sa part ninyo, if ever ginawa atong power supply natin genset 52 ka boxer no? If 50. With that, mahal mo yun ang diesel, would we be expecting, like, simba ko lang nga makuha yun ang power supply na masaka sa nato ang presyo sa atong tubig. Dili siya yun nga saka sa precious tubig, no? We are allowed by LUA, by Local Water Utilities Administration, to pass on yung kanang sobra nga gasto na mo on power and fuel. So as to how much, we don't know yet. Kung pila lang, magdepende na sa competition and the price during the time nga gamito na mong fuel. And it's only gamiton ra pud na namo kanang pagpass on na if dili na ma-shoulder sa water district. Not entirely. Lowa to sir ng lowa. LUA, Local Water Utilities Administration. Thank you. Thank you, sir. Sir, ikaw na, may pala ako. Sige. Ang Visayan Electric, are you allowed to have power reserves? Not this ang kwan man, not a reserve in case of emergencies or whatever. Are we allowed? Or it's NGCP who's going who has the authority? We are a distribution utility, meaning so the power requirement yun na to or kuan is dapat magikan yun na dito sa mga generating plants na to, and I believe DOE is encouraging and creating programs to entice those kanang mga investments in the generation part na to. So we have the market man where we can get power, and we're reliant lang to the mga generating companies in katong mga investments. Then second, GM, malihog lang po kay, I've read several studies on water in Cebu. And there's 100 million liters per day being wasted in Kawasan. And then in Tabuelan and Tuburan, we also have 100 million liters per day. GM, is MCWD exploring such a study and or making some feasibility on this? Kung water district lang ang saligan on investing for the big capital expenditure, no, for bringing water from Kawasan or Tuburan padung diri sa Metro Cebu, dili kaya sa water district na. It should be the national government or any private entity that should invest on that, and we're willing to distribute that water to Metro Cebu. O kami lang di na mo kaya financially, dili kaya. So, what national agency can DPWH, like for example, atong gipagawa sa Region 7 DPWH nga dunay 8 ka dam nga tukuro nila for Mananga River. We're welcome with that, no? Hopefully madayon kay dako kay nagtabang sa atoa, not just for water supply in Metro Cebu, but of course for farming, kay gamito mo po to sa irrigation, no? And other uses of water. Pero hopefully madayon kay dako kayong kinahanglan, binilyon, no? Kinahanglan nga kwartaan. Yeah, 8 siya niya, Mananga River. Our Haklupan facility, ang gisaligan nga supply na is Mananga River. Mananga River na siya. So hopefully madayon. Naman tayo lang pang masapa katong Putkot River man siguro apil, and the excess volume also of Lusaran River in Cebu City. So welcome sa mga iyon ana. In fact, sa Tuburan, sa North, namin ipaabot na proposal to supply to us water coming from Tuburan. But wala pa maabot. No? Pero yeah, we're open with those kind of supplies. Kung barato mo nga tubig and surface water. Sir, Mayang Buntag, Gladys from UNTV. Sir, for Veco lang, with the impact of this yellow alert status Visayas grid, is this something manageable or alarming at least on our end? There is a Cebu or sa mga consumer yung ginasupplyan natin. Yes, as of this moment, our service as much as possible is
we wanted or we continue to serve our customers good within our franchise. So kana again, we're working lang with NGCP how to manage the stability of the grid so that we can serve and we can save more customers na dili na to makolapse ang grid because of the situation. So we're currently monitoring the status and as of the moment, I believe we're still on yellow alert. Sir, one more thing. Since you mentioned earlier, no, that we are expecting at least rotational brownouts, at least how long man siya nga ma-experience sa ating mga consumers as well? So as much as possible, itong rotational brownout is we allocate na to customers na katong mga mapagnan. For example, today, as much as possible, if na advisory na po for a red alert, as much as possible, we wanted nga malikayan na po nato na sila mapalong for the next red alert nga kuan nato. So we manage that, and the maximum that we allow for a certain area for rotational brownout is an hour lang. So Sir, That's- one last na lang on my end. Since naagapon ta sa crisis, no, karong panahon na, are we expecting pagtaas gihapon sa atong mga bills? If so, kanos ani siya mag-take effect and when ang pag-reflect ani sa atong mga bills? yes, I believe it's one of the factor gyud that influences the change sa atong sa bill no sa rate na to. One major contributor gyud is first is the generation na tong rate no which is highly influenced, or the primary driver of that is the volatilities of the price of the fuel because of also the recent crisis or the war in Iran. So that drives the fuel prices na to go high. So this fuel, mo man na siya ginagamit po sa atong mga generating plants to generate power. So that's why mo increase sad ang price na to. So apil man na sa atong ginabayaran, it's part of our bill, di ba? We have the generation charge. And ang mapunta lang sa amuha na is the distribution charge, no? So then also one of the driver ana is depending on the situation of the supply and demand sa tuang power. Now since nata karon sa tight supply, meaning to manage also the consumption, di ba? The law of kuan man, di ba? Supply and demand. So if the supply is low and the demand is high, basically musaka pud ang cost. No? So igingan na pud para ma-manage ang kuan ang situation. So I believe and yes, we can expect nga there's an impact yet of the current situation and the rates na. But so far, 3 weeks ago pa lang nakaroon na kayo mga updates. Wala pa, but we're expecting nadyo'y increase in the rates because of the situation. Si Sir Rico. As a consumer, engineer, isip kayo tawagan ng design electric, sabi na power outage na, it will take you about 10 minutes. When I call, I had the several conference, sabi ko, 10 minutes. Huwag na naman tayo ng how do we react to this? How do we react to this? Yes, we'll continue to find ways sa kanang na to kanang contact centers na to. We also have other channels that we have. We have our social media page, our Facebook, and yes, so we're looking for ways to improve our customers response rate no and katong answer rate na to our customers. We're currently looking sa improvement yun sa kanang process, but if you can reach out to several channels na to for us to be able to cater your request much faster. Mga updates on your mga repairs and everything. If I call, for example, your customer service, they would ask her na or him na, can you update us on the power, the repairs and the power outage? Bisan ka ng sistema, wala sila yung update. I think it's maybe for the public to be for us as consumers. We can be informed. Although we were already told that we may have 8-hour brownout or 10-hour brownout. But the point there is, of course, we also wanted to get some updates regularly if possible.
Sige, well, note on that, sir, and we'll continue to look in improvements in terms of our outage advisories. Okay. Do we have other questions pa ba? Sige ma'am, habol ma'am. Okay. Sir, Sige. good morning for MCW. Morning. For the record lang, sir, are we really experiencing water shortage here in our area, and sa karon unsa nga mga particular areas ang pinaka-affected as well? With the dry season that set in already and kulang na tag-ulan, no? For pag-asa ubos na gyud ta below normal atong ulan, na gyud na affected, no? Southern part of Metro Cebu barangays. We cannot pinpoint unsa nga mga barangay gyud, but dili na siya zero nga water, ha. Dili na siya 24 hours silang water. Kadlawon sila makasawod og tubig when the demand is lesser. Okay. Pero again, sir, for the record lang, water shortage na ata karon. It's not water shortage, kulang lang. Kulang. Okay. Sakto ba? Shortage o kulang? Para klaro lang, sir, di ba? Okay, final. Sige, we're down to our final questions. Okay. From Star FM Cebu, sir. For both daw. Sa current situation natin, gaano po tayo ka-ready if parehong mag-worsen ang water and power supply issues? Basta ito itong giingon kanina na may naka-ready kami na desalinated water because it will not be affected by drought. And ongoing din yung drilling namin ng groundwater. Groundwater also is not affected by drought. So yun yung mga preparations also if it worsens. If magiging strong El Nino talaga siya. Now, sa case ng power, no, one of our initiative is that continue to look for our providers of power that we can have contract so that we can lessen our exposure getting to the market, no? So that's one way that we can improve the power availability within our franchise. Okay, so daghan kay salamat no sa atong mga okay. Final sir. Sige, sir. Sa engineer, you mentioned earlier DOA na miss ako ng part. So far sa inyong pag closely monitoring sa atong situation karon, unsa na yung nakapa din yung measures siguro para ani atong power supplies with DOE and NGCP? Yes, we as a utility, that's I mentioned among contribution to manage the stability of the grid is the katong ILP and the MLD that was mentioned earlier. And I believe the OE has mandated those plants already that have been on outage for a long time na dapat mabalik na sila. So yes, let's continue to to work together lang to be prudent lang po in our energy consumption so that we can help also the situation. Okay. So again, daghan kay salamat sa atong mga media partners no sa tanan natong mga pangutana sa atong bisita. Okay, so Engineer Anjem Balco, share naman ni mo engineer nito mga as the mga energy conservation tips. So James, aside sa tubig, at least kung sa mga siguro mga simpleng butang nga pwede mabuhat sa atong mga households, water conservation tips. Kuan gyud kanang kinahanglan gyud ta magdaginot og tubig unya, that is a general statement, no. Pero ang kalas kig tubig gyud kani ato ang mga number 1, car wash. Kung mahimo makalikay na ta og car wash kung sauna kada adlaw basin pwedeng siniman na o binuwan ba ang inyong pag-car wash kay daghan kay tubig mausik, no. Kung car wash unya kana bitawng maghugas ta nga dili maggamit og planggana o kala sa kinagtubig kana mag-toothbrush ta nga pagaso na natong gripo. Sayang kayo unya kung mahimo mag-leak test ta sa tuang linya, no. Gawas nga mahal kay mong bayaran na kini agi sa inyo ang metro ang tubig ana nakadaginot pud mo tubig ana. Unya make sure also that your flush ga work ang inyong float valve kay basin niya mausig ra bitaw ang tubig. Unya kanang report also to us kanang mga leaking
as much as possible i-direkta ninyo sa Facebook page namo 24/7 na among call center 24/7 paibala amin ninyo kanang mga leaking unya nakoy hangyo diay no sa ato ang publiko labi na kaning tigkuha og tubig sa among fire hydrant gipawong na mo among fire hydrants because of the dry season. And those authorized to get water from our fire hydrants, na anay pagtugot sa water district and doon na agreement with the local government unit. Mananghid lang mo sa mua. Paibala lang mi if you will use it for emergency use. Mahal kining tubigan. And mind you, the water you're getting from our hydrants are potable water. Mainom ni. Kanya makagool kita nawon, ibisbis rag tanom, ihugas ugdan, ipaong og kayo. Mahal kining tubiga, no? Our average cost right now is 45 pesos per cubic na among baligya sa to ang mga residential. And that's the same cost nga na usik ba, na labay. No? Bisan pa og nius-us na mong NRW, ang non-revenue water na to is 30 no? For the month of March. Mangangyo lami, no? Labi na ng mga mountain barangays, mangnaog man ni, magproblema man ta sa dry season, manguha ning tubig sa mua. Sa amo silang isultihan daan karon. I like to use this opportunity na paong ni among hydrants. As pananghid na mo or the LGU, sultihing LGU kinahanglan mo tubig sa bukid. And then sultihi ang water district if ibaligya sa inyuha ng tubiga because kanang isupply na mo sa bukid gikan sa mga water tanks sa LGU libre na. Dili na namo pabayaran. And lastly, akong paimustan ni gayon kanang manghangyo usab ta sa mga kawatan dili unta nila amungon ang among metro no last March 140 meters in town ang gikawat ay nanadakpan na mahinuon to pero dili ra man gud ni ang meter mo ay ang object ba namo gud ni effect sa tubig namo basin makontaminate among water and daghang mga residente sa Sugbo nanginom sa among tubig so naon-naon na nila unta ang mga kawatan and warning lang, amo sila i-prosecute o madakpan sila. Okay. So, maraming salamat GM no sa pagsaysay nito. So take note no sa mga naminaw ng mga konsumidor na to sa MCWD ug sa BECO, mga gipang tanyag nila ng mga gitong saysay nila ng mga energy conservation o water conservation tips. So, dapat yung mga gipang sulti po kini ha si GM. Okay, siguro isip pag hinapos na sa itong programa engineer and GM mga na siguro may mensahe siguro na namang na-tackle siguro almost tanan siguro sa pagkana po sa itong media. Siguro isa na lang ito mensahe sa ato ang sa publiko, labi na sa atong mga customers sa atong mga giserbisyuhan sa BECO. Sige, engineer. Yes, to our consumers no sa Visayan Electric, we thank you for the understanding no with this current situation na to karon and we hope to have your understanding no if there are kanang mga ingani gyapon nga situations and I'd like to take this opportunity na lang also to campaign for one of our programs nga that's causing interruptions also to our system kanang mga unplanned na to nga mga outages no we've observed that in the past months nga grabe jud kaayo ang kaning mga pagpalupad og tabanok no so kanang mga kite flying so we encourage lang nga katong mag-kite flying mo, palayo lang yun mo sa among linya kay this can cause hazard also apart from kuan pod ma-interrupt pod nato ang ato ang linya ma-burn out po tong mga customers nga connected nga ana nga linya. So kato lang i-promote lang namo ang katong safe kite flying nato to our consumers. Okay, salamat engineer. Magpasalamat ko no sa ato ang mga konsumidor nga nakasabot namo bisag kato mga konsumidor nga wasab kasabot namo pasalamat sa kunina so kuan lang kanang manghinaot lang mi nga sabtala sa mi karon kay wala man may control aning kainit sa panahon wala may control aning El Nino rest assured amoy pasalig ninyo ipaningkamutan sa inyong water district mahatod ang tubig sa inyong balay so, dili lang siguro na mapasalig ang 24/7 for now pero ng inyong water district kanunay. Daghang salamat. Okay, so daghang salamat to atong mga bisita karon Attorney John DX Lapid, General Manager sa MCWD, Engineer Nico Arancilio, SAVP sa Engineering Technical Support sa BECO. So once again, Engineer and GM daghang salamat sa kahigayunan nga atong ihinabi ni nga
makahatag tag importanteng impormasyon ba ngadto sa publiko sa mga katawhan nga itong distribusyuhan. Kasi kami diri sa kinatibuk-an sa Philippine Information Agency Region 7, salamat po sa inyo, sa MCWD, of course, sa BECO, on behalf sa among regional head nga si Fayet Renian, and of course, for assistant regional head, Ms. Rachel Roche. So, sa kanan ako mga kaubanan sa technical team. So, nagkakik, salamat sa oras. O, of course, salamat po ta sa tanan natong mga viewers nga nagsubay sa atong programa ganihan. No? So, once again, nagkakik, salamat, of course, sa atong mga media partners po. Okay, o dinhi natapos ang ato ang kapihan sa PIA. Nanghinaot mi kami sa Philippine Information Agency nga nandano kami nakuha nga mahinungdanong impormasyon. Ug katong napod sunod Miyerkules alang sa sunod natong pagpahigayon dinhi programa na naputay bisita gikan sa laing ahensya sa gobyerno, of course. Subay gyapon sa ato ang padayon nga pagsabwag og public information ngadto sa publiko. Kini si Rob Cabardo sa PIA Central Visayas. Daghang salamat sa pagtan-aw ug maayong adlaw.